for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Ayun. Listening Ayun. to Ay nga po. said you looked amazed. I whispered Ayun. underneath my breath. Hi, ma'am. May gabi, ma'am. We are looking for Ma'am Agnes Dagatan po. Surprise delivery for you po. Pwede may madayan, ma'am? Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love, yeah, to carry more than just my secrets, to carry love. Ito pwede mong besto, ma'am. Dito lang, dito lang. Sige po, sige po. Ngayong gabi, day, ma'am. May gabi igang. Si Kyle, no? Birthday sa niya karon. Opo. So, may gabi sa inyong tanan. So, ma'am, ba't sinatingala ko? Kinsami. Anyway, we are from Everything Surprises po. So, naaday sa ka-special na tao na gusto ka lang i-greet of happy birthday. Kamunduan ni Kyle. Yay! Palakpakan naman natin. Yay! So, ayan. So, yung nanay mo niya ka-special. Yung nanay mo niya ka-love. Madiin. Naka-remember gid siya sa inyong adlaw nga natawan karon, okay? So, ma'am, nanay siya gipadala for you nga bouquet of roses with Ferrero Rocher chocolate and 100 pesos money. So, ayan, palakpakan naman natin. That's for you po. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl. So, syempre, kay birthday sa Kyle, kung dili ko walang iyang arrange balloons, palakpakan naman natin si Kyle. Happy birthday, Kyle! That's for you, balloons. Waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give. Okay, so happy birthday. Awiri lang ang flowers, ma'am. Ay, alalayan na siguro dali isa. Alalayan na po. Sir, lang ka sir. Tatari lang si Baby sir na yun. Alalayan lang siya, sir. Ako. Para ma-control, okay? Okay, so syempre, kay nahatag na ako orange balloons ni Kyle.
na ako'y birthday balance ni Ma'am Agnes. Palakpakan naman natin. Happy birthday po, Ma'am. That's for you dito. So, syempre, kay birthday ni mo, Ma'am, napon siya ipadala nga mga sweets para sa inyo ang gawanin ni Kyle, Ma'am. Sa inyo ang tanandari. Happy birthday po, Dunkin Donuts! Yay! Dira lang, dira lang. Ayan po. So, kay birthday sab ni mo, napon siya ipadala sa imo nga pagkaon. Greenwich Pizza. Bakbakan naman natin. Yay! Happy birthday, Ma'am. So, karon kay nahatag naman ako mga pagkaon. Dili mawala, Ma'am. Napon sila ipadala sa imo nga cupcakes. Mga cupcakes for you po. Happy birthday po. Yay! Siyempre, kinay cupcakes na. Git siya yung pinaka-cake ko dun yan. Special cake for you po. Happy birthday, Ma'am. Ayan, ano ka ang dapat ko? Ayan, sabi na lang. Sabi na lang siguro. Ayan. So, syempre, kay birthday sub ni Kyle, dili ko mawala na kung siya cake from Red Ribbon. Palakpakan naman natin. Happy birthday! It's for you po. Okay po. Parang kinahatag na ako surprise gift. Ma'am, dili ko mawala diya. Kinamay mo pagkaon. Napos sila ipadala sa imo mga soft drinks. Ayan, from Coca-Cola. Yay! Palakpakan naman natin. Tulo na siya kabuok, ma'am. Basta kaya iban, ma'am. Dira lang. Dito lang tulog dito. Para di ka matabunan, ma'am. Ayan. Kapulikin na si ma'am. Sa kadagan sa iyang gift. Okay po. So, ma'am, isa kayo makatagaling na surprise, no? Kay birthday ni mo, ma'am, syempre, dili mawala. Napoy gifts. Bukan po na to. Ay, happy birthday, ma'am. Palibag abre, ma'am. Yan sa kay sulod na no? I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl. Abrihin, ma'am. Napa na sa sulod, ma'am. Napagin na sa sulod, ma'am. Wow! Yay! Nay wallet. Uy, wallet na. Basi na yung sulod. Wow! Yay! Nagin yung pakas. Wala na, ma'am. At least, no? Happy ba ka sa gift, ma'am? Ngayon, ma'am, nadawat ka ron? Okay, Kyle. Kay birthday sub ni Kyle. Napod siya gift para sa iya, ha. So, happy birthday, Kyle. Gifts for you, ayan, so pala kong Abri Kyle. Sa kay Soledana. Wow! Yay! Abrihin, ha. Wow, Spider-Man. Sumaw na pungkot. Ayan, so happy birthday. Okay, ma'am. Wala pa tanawan, ma'am. Napagit siya daghang surprise gift sa imo. Sinanigid ka special ang adlaw sa inyo nga karon, no? Naapod sila gipadala for you, ma'am, na special gift. This for you po from the Loops. Ayan, palakpakan naman natin. Yay! Kay Kyle, syempre, birthday sub. Napo iyaha. Morning, Kyle. Yay! Wow! Isang t-shirt from Ugo. Yan, pareho pag-abri kay Kyle, sir. Wow! Palakpakan naman natin. Pakpak mo makit, okay? Yan, daghang kayo surprise gift na gipadala kin sa inyo. Isa kay gahatag ani, no? Murag nag-wonder na gyud kinsa ay. Nana kay idea kay gahatag ani, ma'am? Nana kay idea? Isa kay gahatag ani nga surprise, no? Wala kay idea, ma'am? Naa? Nado siya idea. Sa tanaw na to, ang idea niya ako, sakta bagayot sa iya, ha? Gitot nga, may gahatag ani nga surprise. Okay, so, since nahatag naman akong surprise gift, ma'am, no? Na gusto niya ipaabot si mo, ha? So, dili mawala na po siya special letter from Everything Surprises po.
Okay, maminaw lang tatanan ha. Okay lang? Sige po. Water. Saan ka nag-water si ma'am? Okay ma'am, excited na kita gata gani? Isa kay gata gani nga surprise, no? Excited na ma'am Budira? Okay po. Ako lang basahan ma'am, kami na lang ma'am ha? Hi! Ma'am, excited na ka ma'am? Basahan na lang ako. Hi, love! Hoy, love! Kisa ka nga love. Hoy, nakabutang ma'am dari ma'am. Basit si sir. Basit na isipin advice si ma'am na. Biro lang po. Ano yung ma'am? Serious na ma'am. Hi, langga. Langga ng putma. Isa jugani, no? Unsa man dyan? Love, langga. Unsa man dyan? Anyway, sige po. Serious na ma'am. Kung may Sisi Agnes, in this day, advance happy 43rd birthday celebration, October 14, 2020. Now, I really miss you so much, Nes. Wishing you a good condition, good mood, good mother, good wife, good heart, and love. Stay pretty, no stress, no more sa imong pagkayaw-yawan. Just relax your mind, Nes, and pray to all the time. Walay lain mohatag nato kaayuhan, Nes, kundili si God lamang. Kasi nga, God is good all the time. Trust in Him to Jesus Christ, Nes. Di arasad mi mga igsuon nimo anda mo hatag sa bisan unsa nga makahatag kalipay ug uban pa what you need, Nes. I hope happy ka sa akong simple surprise gift delivery from Everything Surprises with the team. Kabalo ko na unexpected kayo kaani karon. Then since bata pa ta, wala jud ko na una-unaan nga nakadawat ta og presko nga bulak, bisan na lang buwak sa utot-utot. Wala gyud tawon. Kasakit hinuon, bungga kayo ato ang nadawat, Nes. But now, God is good. Naara gyud mo abot sa atong whole life. Naay makanahuna mo hatag. I hope you are happy today. Bahalag pobre kayo ta. Basta long life and always happy. Thank you so much for your sakripisyo sa imong trisan maski dunay pagkulang, especially sa financial, wala gyud ka na discourage sa pag-atiman nimo nila. Please imo sila masabtan. Wala pa kakabalo sa ilahang coming na future, Nes. So now, just pray always, maayo ilang pagtubo. Naara kay return pohon, maawa ang Ginoo. Nes, mahal na mahal ka namin magkakapatid. Maski layo ko nimo, my mind is always with you. Ayaw sige huna-huna sa mga problema para dili ka magsakit. Put your mind always, happy and happy family. Ihilak ra nako. I really miss you. Sakit kaayo, Nes. Oy, nga wala na gyud tay banding. Bawi ra ko puhon-puhon, Nes, tiskay atong lawas. Again, happy birthday. May God give the strength and wisdom smoothly surmount all the challenges will bring you. Stay beautiful and enjoy your day to the fullest. Mwah, mwah. Thank you to the Lord. More blessings to receive, especially my health. Thank you so much, Papa God.
May God bless you. Agnes and Kyle, we love you, boss. PS, ayaw na intawan sige huna-huna kasakit sa imong lawas. Love lots, your Sisi Beth from Kingdom of Saudi Arabia. Yay! Ayan, so nagpadala kay ani nga surprise ma'am is si Ma'am Beth po ngagikan sa Saudi Arabia po. Ma'am, dili lang kayo kananawan. So, isa sa nagpadalaan ni Jed, nag-follow aning tanang surprise is imuhang sister nga si Ma'am Beth nga nasa Saudi Arabia po. Happy ba ka sa iyang gihatag nga surprise, ma'am? Yes. Okay po, ma'am. So, since kabalaming at na-appreciate na mo, kabalaming nga happy kay ka sa iyang gibuhat karon. Aside ana nga letter, ma'am, napag-special letter para sa imuhang anak. Likod lang, Kyle. Okay ra ka, Kyle? Pili lang, sir. Okay. Basaon lang na ako ang letter, mama. Okay po. Ma'am, para kay Kyle ni mama. Hello, everyone. Good afternoon. To my pamangkin Kyle Dagatan. Happy 9th birthday. Wish na ko nimo Kyle, tagaan pa ka kalagsik sa lawas ug makaistorya na ka Kyle. And many more birthdays to come in your life. Mama Beth is there for you to support sometimes. Hope you are happy today on your born day, Kyle. God loves you and tatay, nanay, Mama Oring, Tita Jenjen, Tito Junjun, Uncle Glenn, Kuya Jampol, Kuya AJ, Papa Dodo, Mama Agnes, Manoy Kip, Manoy Kim, and also sa uban nimo mga igagaw. Bisan pa sa kalayo nila, sila naghandom kanimo kanunay Kyle. We pray to God always nga makastorya na ka. We are really miss you so much, Kyle. I love you more. Mua from Mama Beth ng Saudi Arabia. So, pakpakan natin si Kyle. Yay! Happy birthday, Kyle! So, kanang message is para na sa imuha ga. Makita sa nato niya nga happy gid siya, di ba? Oh, gaya. Okay lang po yun. Sige po. So, let's go back para kay Ma'am Agnes. Okay po. Dili lang kay ka na message mo, ma. Napag yung message para sa imo, ma'am. Excited na ka, ma'am. Happy birthday, ma'am. I thought nga dili ka magbago sa amua. I wish nga tagaan pa mo ni Kyle ug taas pang kinabuhi ug maayong panglawas. I'm just saying to you that I am really sorry to you, ma. Even times nga tapulan ko, ma. Ug sorry kaayo, ma, nga bisagikan pa ka sa work. Dayon ikaw pa jud ang magluto. Sorry kaayo, ma, nga usahay dili mi mutabang nimo. Sorry jud kaayo, ma. I thought nga mapasaylo mi nimo. Ug salamat kaayo sa pag taking care sa amua. Ug salamat kaayo nga you didn't give up to our family and you stay strong for us. Ma, salamat sa tanang sakripisyo sa amua. Samot na kay Kyle ug kay Papa. Bahalag ingon ani ni Manoy, ma. We're still loving you, ma. Og pag-care sa amua, bahalag imo ming yaw-yawan og kasukan. Wala gihapon mawala ang among pagigugma sa inyong duha ni Papa. Salamat kaayo sa pag-antos kang Kyle. Samot na sa amua, ma. Bahalag badlungon mi. Salamat sa pagsabot sa amua. Thank you sa pagsuporta sa amua. Salamat kay wala mi ninyo gipasagdan. Salamat kay inyo mi gipadako nga tarong. Thank you kayo sa tanan, ma.
I just want to tell on you that we love you so much. Don't to forget that we are here for you and for us. Og daghang salamat ma sa tanan-tanan. Og happy birthday and I love you forever. Nagmamahal ang imuhang anak nga si Kim Dagatan. Yay! Ayan. So ang naghatag daya ato nga letter ma'am is imuhang anak nga si Kim. So mabati nato sa imuhang anak pod ma'am no kung sa di kaniya kapalangga. So even di ay sa imuha dong kayaw-yawan. Pero nakita nila imuhang sacrifices nga diin worth it para sa ilahang na-appreciate gud nila ang imuhang pagkabinikanan kay wala ka nagkulang sa ilahang. Ug nabati gud nila ma'am nga love jud ko kayo nimo sila ug love pud kay kanila. Okay ma'am, so ang nagpadala ani nga surprise gud ay imuhang sister nga si Ma'am Beth nga nasa Saudi Arabia. So happy ra ba ka sa iyang surprise kay hatag ma'am? Surprise yun ko, ang gift ko. Basta galing ko siya nga ugma, may balaan. Okay po. Ma'am, so mabati na mo. Special di ka sila. Kay daghan mo kayo nag-message sa imo ano? Okay po, so ako lang basahon. Happy birthday to my beautiful tita and handsome cousin. To tita and Kyle, happy birthday to the both of you. Thank you sa imong mga advice sa ako, tita. Kadamuan na ako diha. Permi ka na advice. Stay safe mo diha. Miss ko na kayo lahat. I love you all from Sofia Christy Kutab. So palakpakan mo na natin. Yay! Opo. Nakasab siya yung message sa imo ma'am. So happy kayo siya sa iyo message. Napag-i-isa ka special nga tao nga naghatag sa imo message ani ma'am. Basaon ako lang. Happy birthday Auntie Agnes. More birthdays to come. Stay healthy. Enjoy your day and God bless always. And happy birthday also to Kyle. Enjoy your amazing celebration today. More birthdays to come. Stay good health and God bless always. From Sophia Minet. So yay! Thank you, Pia. Ikaw di ba ma'am si Ma'am Sophia? Wala siya din, sir. Isa man. Nawala na, Tuki. Duty Kay Ma'am Sophia Minet po yun. So sa Diana ma'am, napadjud sila message sa imuha. Naay mga tao nga special sa imuha nga nagatag po ng message. Okay ra ba? Ako alang i-play ma'am ha? Okay. Naka-video man good siya. Happy birthday, Mama Liz! Hi, Sis Agnes! Happy birthday! Liz, wish ko lang minus-minusi ang imong pagkamasinoan mo. Magsingka-singka sa imong anak o bana. Kay baw kanis, kami naghandong, nagmahal, naguna-una minimo. Ayaw bulbuol ha? Kay ang Ginoo maluluyon, mahigugmaon, kung dili jud ka pasagdan. Ang Ginoo pag-ampo gyud nis, ayaw kasabi si mama ug papa. Kay sila mauunang mutabang nimo. Ikaw anaas ka buol, sila jud ang mutabang nimo, dili ka biyaan. I love you nis, miss you. Why? Hilakay ha? Yes. Pangga ang imong mga anak o imong pamilya. God bless. Happy birthday. Pagpapasa na to. Yay! I hope you have a great day on your special day and many more happy returns. So, ayaw pagtanong o gusto ko dira manis kay naramay ni mo permit kanunay. And nasad mi ni mga mo support. The Lord your God is always there for you and your family. Thank you for everything that you make me happy, Mama Nis. And that's all. Once again, happy birthday, Mama Nis. Yay! You too. Happy birthday, Mama Nis. Noon mong bapa nga pagpumangkod nga silig din. Mama Nis, ayaw pagsadsa niya. Kay nara ang Ginoo. Bahalag batig na basta gwapa. Sige, manawala sa mga. Mariana ako, nag-uol ko sa kumudyo, kalisod kaayo. Wala ko nagpadasa kakapoy o ka tuya.
Once again, Mama Nis, happy birthday. Mama Nis, happy birthday. Hi, Mama Nis, happy birthday. Happy birthday mo. Mama Agnes, bahalang pobre, basta happy. Bye, Mama Agnes. I love you. Happy birthday. Yay! Palakpakan naman natin! Yay! So, yan, nakahilak si ma'am. It's a tears of joy po, ma'am. So, inana dyan kanila ka-special, ma'am. Nga din, daghan kayo mga tao nga naka-remember sa imong birthday. O ilaha dyan kang kitagahan og mga birthday wishes. Okay po, ma'am. So, kabalo naman tag sa gahatag ani nga surprise, ma'am, no? So, ma-feel na mo. Kung sa dyan kanila kapalangga, kay daghan dyan kayo naghatag og birthday wishes sa imong ma'am. Even sa imong mga pagumangkon, sa imong anak, sa imong sister nga grabe gyud nag-follow ani nga surprise nga inana jud kaniya ka special lingkod lang lingkod rin ma'am dapat mo ma'am lingkod rin siya ma'am ano pa okay ma'am so sa iyahang surprise gift nagihatag karong gabi una karong adlaw po unsa man imuhang response pati sa ilahang surprise gift nga gihatag ug sa ilahang birthday wishes sa ilang letter nga gipang sulat pati sa video nga gi-prepare sa imong ma'am dari lang sa imong sister ma'am Nag-jupet ni nga kwan, surprise, na-surprise ko, nalimpad, ikupit mo, kwan ka. Medyo ko madami, natin eh. Salamat kayo sa tanan. sige po Salamat kayo kay tanan na naghatag nani sa akong birthday, patikan kay. Salamat kayo Bitay, medyo ko madami nani. Tanan ulit na, dito ko istorya. speechless si ma'am speechless ka ma'am hindi siya ka-express okay po ma'am sa ubang naghatag ni mo og wish Pia, thank you Pia. Take care po din na pati Pia. Lingling, bye. Thanks. Salamat so yan daghang kayong salamat ko yun nawala naman ang palakpakan na to si ma'am yay ay ma'am napakikadungan wala na okay so thank you so much ma'am sa imong response karon kay birthday man ni Ma'am Agnes so naayang mga anak dari na husband na yung tibok family and friends unsa man imong wish para sa imong mother aside sa imong letter ganina nga gisulat nga nindot kayo kahilak imong mama Wish, opo wish na ako nga tagaan pa siya, long life, good health, dayon. Now, unsa pa alam ko na pa kay kasulti eh ay, wish na ako nga dili namin magpabadlong anang matrabaho namin sa bagay trabaho on dayon na Isa pa. Alam ko na pa kay kasulti. Sa bagay, sa dagan naman po ang imuhang napadayag ganina sa imuhang message, sa imong letter. Kung feel ginamo o kung sa di collab ni mo imong mama, no? Then, nabati kit ni ma'am sa imong mother nga. Kung sa po ni mo siya ka-special. So, okay ra, ihag ni mo, i-kiss ni mo imong mother. Birthday man niya today. Yay! Palakpakan naman natin! Yay! Ang sweet. It's okay. Tears of joy po yan. Yung nabati nila is, nabati sa damo nga, nalipay mi sa ilang reactions. Nga. Kahilak sila sa kalipay. Luha na siya sa kalipay, gang. It's okay lang po. Normal lang naman yan. Okay lang. Napakikadungan? Napakikadungan? Wala na. Ayan, dagang kayong salamat. Yay! So, pa man ang ubanak ni ma'am? O, ano man tong kit? Alingkod kit. Ayan. So, birthday sa imong mother today. Unsa man imong birthday wish? Sa iyahang birthday. Ipon na, i-voice out. Ipadungog po na mo, Kit. Unsa? Mama, 43 na edad. Okay. Bata gapon, gagalaga. Ah. Di porto. Nga, itong porto. Muyok ba, muyok?
Sige, ano sa man mong birthday wish para siyang birthday today? Wish akong mama kay Kwan. Banta, magdugay pa ka ma'am. Banta akong apo. Unsa pa, unsa pa? Ako rin may laki. Kung pilay mo sa apo, ako yatag mas na. Wow! Ah, kanan ba yun? Yatag siya. Apo, basta tagani ka lang po mga apo. Wait na ko yung mga tama. Model ka ma, mayroon kasi yung car sa ito. Karoon. Ayun, paano ma? Hindi na tayo mag-away lang papa ma kay Spit, kasi galungan eh. Yo-yo ko. May nag-iyak na si Kit. Wala pa ka naman natin si Kit. Nungan may ma, pero lami kalabot siya mo. Tama, ayaw mo nagsigay. Papa na kay mag-away mo, away lang wala. Yan. So, iya lang gipagawa si iyang gibati. Pero okay naman din yan, no? Para at least, ma-feel po sa iyang mother. So, nag-iiyak ka na po dito? Okay na gang? Napakay kasorte? Yay! Thank you so much. Wait, wala ka pa. Ayan. Ay, ko kay Papa di ay. Ayan. Joker kayo mga anak, ma'am. But anyway, no, grabe mo. Opo, so mabati na to, ma'am, no. Ang ilahang request sa inyo is dili na magsigaway. Which is normal naman na siya magtiayon, pero pag tigbabaw lang na to atong gugma, ma'am, para dili na na siya kwan. Opo. Kami na tong sentra sa atong love, si God, para wala yung masyadong away. Okay po. Parang ginaman si ma'am, iyang mother. Sige po, ikaw sa muna. Ikaw na muna, ma'am. Ma'am, relax lang, ma'am, ha? Okay po. Ma'am, unsa man imo ang birthday wish para sa imong anak, ma'am? Isa pa, ma'am. Ihag mo naman yung anak mo, ma'am. Ihag mo, ma'am. Kiss nyo naman po. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this. Sige, inom sa water, ma'am. Ma'am, inom sa ma'am. Okay lang po yun. Kana ang luha ni ma'am is luha raman na sa kalipay. So, wag celebrate na. Dapat happy. Pakpakan na siya. Okay lang po yun. So, mabati na to ang gugma sa tibok pamilya mo nang kita, maapektuhan dito, makahilak din. Okay? So, na pa ba na yung wish? Kung ko dagat pa kayo mo wish dari. Mga bisita. Ay, ma'am, lingkod ma'am. What's sa imong birthday wish para kay Ma'am Agnes po? Ay, ako
birthday wish kang Agnes na kuan. Daghan siya may lawas na sila buhi. Maayo na yung gibati siya ligo. Ang iyang pamilya, sila Kyle, sila Dugo, Kim, nahumatang sila, mga wish sa ilang pamilya. I love you, Miss! Yay! Wish nyo naman po. Thank you so much. Siya pa yung wish na rin. Ay, dili ko yung happy birthday. Yeah, kinali siya kapag ka-crying lady. Pero kung siya kay, more birthdays to come, and then good health, and of course, long life na yun. More blessings to family, and of course, yourself. And keep on fighting, even if ano mga struggle sa life, then laban lang, at hindi mo lang and Kati Jovit, kay kabalo ko ting, and grabe siya mong effort, and happy kayo ang tanan. Especially sa mga birthday celebrant. And then, ako kumali mo, keep safe always, and see you soon. Thank you kayo. Peace nyo na ulit, ma'am. Yay! Talapakan naman natin. Thank you po. Dara pa si ma'am. Alin, ma'am. Galing ko rin, ma'am. Okay, ma'am. So, unsa man imong birthday wish para kay Ma'am Agnes po? Ako man magulang na ate. Salamat kayo na karong adlaw nga talaan sa nagdagan sa surprise. Then naot na dagan sa nga maabot ninyo. Thank you kayo sa dagan takal dagan natin tulagan ng mga buwang pinabuhin. Sa inyong panglawas para sa iyang salamat tayo. Yay! Napa, ma'am? Thank you so much. Napa ba like wish na rin? Okay, so nahuman naman nag-wish na no? So karon, ma'am, kung wala na yung wish ni mo, naman tayo cake. So ito nga brilyan ng cake. Then kanta na tayo happy birthday si ma'am, okay? Sige po. Palakpakan naman natin si ma'am. Yay! Happy birthday po! Ayan. So that's for you nga cake, ma'am. So, it's your birthday today, ma'am. So natay cake. Ang nakabutang sa cake ni ma'am Agnes at 43. So palakpakan naman natin. Happy birthday, ma'am. So ang isa ka cake para kay Kyle naman. So ang nakabutang, happy 9th birthday, Kyle. We love you from Mama Beth. Yay! So yan, so ma'am, unsa man inyong birthday wish para sa iyong birthday today po? Birthday sa akong self karon kay Lord. Hope na mawala ni Juni akong libarte karon akong pangayon sa mga Lord. Ibang sa kaniyo, ay Lord, tagaan ang tas pinabuhi ang self-birthday. Ako pa ng pamilya, long life. Lord, ang tasakay, good health, long life, may buha. Okay na, ma'am? Blow the candle po, ma'am. Later ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
happy birthday once again, ma'am. So, ma'am, karon kay nakablow naman sa candle, nahatag na ito surprise, nahatag na ito response. Unsa man imuhang gibati karon sa surprise nga gihatag nila sa imo, ma'am. Happy kay ko sa surprise nga gihatag sa ko igsuon. Ben, wala lingon ka sa kuha kagabi nga balang na ako karon mauna di ni usa na imong gihatag surprise. Salamat kayo Ben, more God bless. Happy ka ka na Ben. We love you. I miss you. Hindi talaga akong tapos ko. Katapos kaya akong tayo. Okay na, ma'am. Yan, naiyak na si ma'am. Yay! Thank you so much po. So, mabati na mo, ma'am, nga happy jud kayo ka sa surprise nga gihatag sa imong sister today. Ma'am, basig naka-ingon ka nga nahuman na ang surprise, no? The surprise is not yet over. So, mamaliyog lang ko, ma'am. Tindag lang ka dyan, ma'am. Okay po. So, yan. So, ma'am ka lang Agnes working 3, ma'am. Ganay na sila. Paliyog lang ko, pera, ma'am. And follow my lead. I found a girl. Lang magdira na, ma'am. Yay! Ganang Agnes ko. Yan. Ganyan mong name, ma'am. Wow! Sige, dira, ma'am. I never knew that someone Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, man, napa ba kailangan ikadungag? Basta napa kayo ikadungag sa imong message. Wala na. Sakit ang duga ni ma'am. So, kanang imuhang duha, ma'am, is mga luha na siya sa kalipay, no? So, babati na mo manggod ang love pod nga gipaabot sa imuhang sister, sa imuha, sa inyong duha, sa iyang pagkamangko, sa imong anak. So, ma'am, among wish day sa imong birthday karon is more birthdays to celebrate. Ni magkauban mo ngayon ani gihapon, nagmalipayon ang tanan, no? Dayon, happy lang kanunay kauban sa imong mga anak. So, normal man na sa tuang mga sacrifices sa life. Kabalo ko magihan man ka sa Ginoo na ma'am, dili ka niya pasagdan. Laban lang, tuloy lang ang buhay. So, happy lang ka. Dayan, patigbabaw lang na to ang gugma sa to ang kinabuhi para malesser ang mga gubot sa pamilya, no? So, once again, ma'am, happy 43rd birthday and happy 9th birthday, Kyle. Greetings from Everything Surprises po. So, pakpakan natin si ma'am. Yay! So, dagang kayong salamat, ma'am. So, okay na ba? Nga, mababay din. Flying kiss lang sa camera po. carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this, darling. You look perfect tonight.
found love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own.